Hi, hello mga bay. Good morning diri sa Pilipinas. Og maayong kadlawon sa Middle East. Wa ko kabaw sa ubang country no kung sa orasa. Basta hello ninyo tanan, kumusta mo diha? Gusto ko magpasalamat ha sa inyong mga prayers tanan. Appreciate much gina nako. Medyo okay na ko karon. Nigawas ko ganiyang kadlawon gikuyog na ko akong baby girl. Mga 4 in the morning. Nanindab ko dito mga bay. Niya, I'm teaching my uyab na pula sa ako ang ingredients sa ako ang photo cheese and the other snacks. Gituluan ako siya para makabalo sab siya, like yung aron nga panahon nga naningil atong mga kalawasan, so nakapuli siya og kuan taon luto. And then so maulag ito murag na feel na ko ba nga I need fresh air ba mga bay, so mo to nga gawas ko ganiha. Dayon kusog kayo ang ulan mga bay, as in gabaha gay diri sa amo karon dinhi sa akong tiilan karon, katubig jud kay kusog kayo ang tulo sa among kisami. Basta ang kwarto basa kayo ang kutsyon na mo no, ang double deck basa kayo ang duha ka kutsyon, so nakaka-stress nya. 2 weeks na jud kapin no nga wala jud ko nakapanglimpyo sa among panimalay kay dili jud makaya. Mag-istorya lang ko sa akong mga anak mo na mauto, pero lahi ra jud ang tuang lihok jud nga isip ko sa kainahan. Niya mga unta di ako'y bula diri kay ting-ulan man ron, so bulad saka talbos na kamuti para sa taglamig. Anda iya kana iya igawas siya daw sa balde. Sama daw. Gabaha jud ios-os nang kuan. Ay, ayo isagyat sa ako ang pajama gi. Wa anang silig diha nga lanot, siligan ning ubang tubig. Ari basa kay diri sa among sala mga bay kay ang tubig gikan sa kwarto ni so diri ni da ispos diri ba sa sala. So karon medyo lami-lami na akong kaon no. Kamot jud ko. Nga mo lagi to nga ganyan in town. Talan loya sa mong dagway ganyan dito muramig. Duwa sa akong baby girl muramig piso dito nga kuam. Pagtugnaw nagakos mi dito sa ilawom spayong. Supeng uwam. Damay-damay to na ko akong baby girl ganiha. Lami kayo. Mga ba? Salamat ng tanin ha. Dito katulun dito kaya mata ko. 2:30 ko ni mata, pero wala ko nagluto. Natabang lang ko og putos ba. Nag-slice sa cheese na naglingkod lang ko. Ako nagpindog kaya di pa kayo kaya ba. Sus, ganyan ako suga lagi sa ulan nito Dire ko sa kayong ulan. Tulo na kaadlaw, sunod-sunod jud ang ulan mga bahay mo ni nga. Bumigay talaga yung kisame. Napundo ang tubig dito ba niya. Yung mga kapitbahay, pasaka na mo bata. Kung sang adlaw ang kini kay kusugli kay tulo lagi. Itong sa kaplanggana. Moto ang nahitabo puros basura sa sa atop. And naatangan na ang kaning singan kanang igianan sa tubig. Puros basura panglabay kan taas. Yun, sa kanina tawag no. Sus, ang mga napkin diha ra nila gipanglabay. Mga kondom kuno ingon to mga bata nga naglimpyo. Nya ang tubig natanan sa mong kwarto baho lagi sa tubig mga bagay.
Mga basura gikan sa taas ba. Baho kayo. Dako kang perwisyo lagi. Karon. Ang duha na ko ka boys dito na to sa tindahan. Ate Irene. Ang ikunti Irene dito lang sa silang to. Okay. Hindi man dyan mahigdaan ng kwarto eh. Basta kayo. So, karon medyo okay na mo. So nga, salamat sa inyo ha. Yeah. Kada buntag, magbuwad ko diri sa init. Siguro, wala ko buwad sa init ba. Naluya ko. Kahapon, anak, hangin-hangin ba ko diri sa gawas. Hello kayo sa mga mentors na itong bag-o karon ha. Si Lynn Dawa, thank you bye. Kang John Alfanta, hello ni mo bye, salamat kayo. Kang Dayday Kunsing Vlogs, good luck sa inyo mga vlogs ha. Kang Rizalino Apor, thank you bye. Pohon makita tag utro. Kang Tinang Samba, hello. Si Ate Chari nag-message man to siya nga mula siya diri sa balay. Nya tapay usa ka si by floor nag-message sa siya nangutana siya address diri sa balay. Maulaw pa man ko ninyo magpabisita oy kay kuan labi na panahon karon sus gagubot kini among mga kalaki diri kay siyempre wala ko ka pang limpyo luya pa kaayo ang mga kaunuran kabukugan muna akong giliw-liw kay mura man kung ma-paralyze na hinuon sige na lang kog higda 2 weeks jud kapin nya mo to nga liok-lihok ko kay ko Ginoo ko taon ibalik na nako ang akong kusog ano ko sige yugog ampo ana taas na ko akong kamot Lord balik taon akong kusog ana lahi ra gyud kayo da bye lahi jud kayo ang lawas nga baskog ug lawas nga sakit sus first time ginako nagsakit Ginoo ko di gid lalim di jud lalim jud nya dugay-dugay nakapahulay di pud lalim mapugag napungkol na sige lang kog tawag sa akong mga bandi nga mo na mo to kani ko ana ana na lang ko baba na lang dili na pwede so kang Tinang Samba hello nimo bay kang ang pobre sa Canada hello good luck sa inyo mga vlogs ha. Kang B Mons Vlogs, thank you sa tanang nag-subscribe, salamat kayo. Kang Happy Chicks, thank you kay Bayhang, kanunay naadyo ka diha. Salamat kay inyong tanan. In appreciate much kay nako ang inyo mga pag-ampo kanako. Thank you kay mga bay. Mga unta ninyo ha. Karon medyo nigawas na gid ang adlaw pero ako kay perwisyo gid. Duha ka kutso na mo malubagan yun mga bay ang kanon mais ni akong ikaon ni karon ka medyo makakaon na dyan ko mga bay na dyan nagpait akong baba sige kung kaong prutas buwag langse ang kuan ba galay nga gisalat luya naman atong duguan ami kayo bukan itong galain taong kamati kaong ko ani pait kayo ang tanang pagkaon pait mga prutas puros pait
Nangutana ko sa kung ayaan, itawag ko sa probinsya, anong pait. Ingon siya nga, tungod daw sa ugam. Kung sa man ang ugam, kanang puti-puti daw sa dila. Nakainit sa lawas ba? Mag-ugom daw ko. Bayabas, udlot sa bayabas, ana. Kaog mga tamis-tamis. Ito, pahimo po na ako mga payo sa mga doktor na kung mga concerned citizen. Taon. Paita. Paita dyan bang kasakit. Mga kamo diha, pagkuha na mo og pilit, gad ako kay tabang ni pilit mga bay. Sin. Dako ko pasalamat ang pilit gud. Abi na huwa na akong pilit. Pila ka years gud tuwa na hulugi, no? Nya. 50 lang itong ipangayot itong pagkuha. Ako 50 or 100 ba to? I'm not sure. Ito nga. Ano yung pag-uli na ko. Kang ko. White. Bayran juday na ako ang usa ka tuig. Tulog na, bibe. Paitam sakit nga ba? Kwenta, ginoo ko, kaluoy, nasa kong mga anak. Ano maatiman. Busy po kay ilang amahan taon. Hindi nabuhi. May kayang pagkaagab. Ngaon kaninyo. Namudia pag-amping tao mo sa inyong lawas, ha? Kaon dyan mo daghang prutas, gulay. Ayaw dyan mo papas mo, dili lalim. Mga OFW, mga addicts trabaho, ha? Mga OFW sa tipo kalibutan. Mga napadpad sa nagkalalain ka ng sura. Mga non-OFW sa, di nara din sa Pilipinas. Ang taon, tingin yung mga lawas. Di lalim magsakit. As in. Maroon, medyo okay na akong kaon. Kamot yun ko. Hindi kayo ang galay salad ba? Bibe, paliw ko sa kong vitamins, bibe. Bibe. Thank you, Lord. Itong usa po, be. Itong usa. Multivitamins. Okay, vitamins mga bayo. Katong Fernday. O kaning Enervonsi. Ini akong di vitamins karon para mabalik akong gana sa kaon. Balik akong sa panglawas. Pero medyo nagkurog-kurog pag yun akong unod, no? Pero excuse me. Kaya nun, pagsuway rin sa kinabuhi. Baliw tubig ba, bibe? Ito oh. Limpyo man na. Katong purple. Jesus Christ. Nga naman to.
Stawon mo diha. Hmm. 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 Ay, thank you, be. Yun na, sleep na. Niya na tamo ko na unaan yung trabahoon. Nakaka-stress mga bay, pero ipakalamalan na ako kung kaugalingon ba. Wala lang sa ako nanagad sa mga ipuson, pero dili malikayan jud. Cause nakaka-stress, lahi ra gyud nga naibay sa balay. Magatiman. Lahi ra gyud. Ano ko. Nya si kong pangutana kung nabay mo labada diya sa gawas. Nya basin pud mo reklamo sa space diri sa akong labahan. Nya ingon na si akong uyab nga pula, siya na lang daw mong laba. Kulay maghanger ana. Nya ngita kung makauban diri sa balay, pero tagam naman ko sa una mga bay na ako'y mga kauban sa balay. Ay iyaya akong mga anak, ako'y mga dagang tindero nya STN sila, badlong man, so basta kaya ni makaya ra ning tanan. Anak kong iyag na pula ni pulis ya taon udto na kaayo mga size na gyud kapin niya. Diyos ko, kayo na kay ko kadugay ba ito. Ano ko, asa naman taan ni manghihiron. Niya kusog ing ulan. Oh my God, basta ikong likod. Pero basko-basko in town. Salamat sa Ginoo. Salamat niyong tanan ha. Daghang salamat. Di nilang kukutob. Amping mo kanunay di ako ngayon mamimutang karon. Bye bye.